Double o bisan gani triple shifting hayan mapatuman gahapon sa pipila ka eskwelahan sa Mandaue City sa pagbukas sa klase sa sunod semana. Ang kapulisan nangandam na sa balik eskwela. Ang report ni Nico Serino. Nagpadayon ng enrollment sa mga pampublikong eskwelahan, pipila ka adlaw sa di pabuksan ang bag-ong school year. Sa Mandaue City, base sa data sa Schools Division, kapin sa 29,000 na ka mga estudyante ang na-enroll sa elementarya. O 23,000 usab ang na-enroll sa high school. Aminado hinuon ang DepEd, magkuwang gihapon ng mga classrooms sa uban nga eskwelahan, maong mag-shifting na lang. Dunay ubang eskwelahan nga tulog yun ka shift sa usa ka adlaw, maakomodar lang ang tanang estudyante. Sa recent enrollees na gamay na classrooms, ang bali that our teachers, our principals are doing their best para ma-accommodate. Apan sa kinatibukan gihulagway sa DepEd, preparado na ang tanan. Yes, the Defense and Division and our principals are already set for our opening of classes. Sa ilang bahin ang kapulisan nangandam na sab sa ilang deployment sa pagbukas sa klase. May mga pulis nga i-deploy sa matag eskwelahan. Balik eskwela, our office will be coordinating with the different schools in our area. Para for the safety, security, lahat ng mga estudyante natin. Nico Sereno, Balitang Bisdak.